Nagpaabot pa nga mabalhin sa tent city o pasilong sa Mandawi ang pipila sa mga nagubaan ug panimay atol sa pag-igo sa bagyo ug baha niadtong miaging buwan. Ani ang report ni Nico Sereno. Gikan sa kapin sa 60 ka pamilyahan, unom na lang ka mga pamilya ang pabiling nag-star sa gym sa barangay Umapad, Mandawi City. Niadtong weekend, nagdi-camp o nibiya na ang kadaghanan sa mga taga-barangay nga apektado sa bagyo ug baha na mauli sa ilang mga balay. Apan ang unom nga nahabilin, wala pa'y maulian, human hingpit nga naguba o na-wash out gyud ang ilang mga balay tungod sa baha nga mugna ni Bagyong Tino. Dili na sir eh. Guba naman. Guba naman niya. Mo lagi, nangita lang sa pagi para mientras tanto nga wala pa mi college bukid, so anak lang sa mi sa bypass Silungan. Wala pa magyud mi kaulian dito mo nang adto sa gyud mi sa kuan pasilong. Pero makatukod na sad mi kay patukuran naman sad kuno balik. Bantahon na lang gyud. Wa man mi choice. Nagpaabot pa sila karon sa abiso kung kanusa pabalhinon sa ugmaron nga tent city o pasilong sa may barangay Gizo. Matod ni Kapitan Reb Biboy Cortez, gi-endorso na ang pangan sa maong mga pamilyahan didto sa syudad. Nanas lang mga names nga kuan i-forward dito sa city nga kisaganan mo puyo ang pasilong. Okay. Sa tent. Nama ito'y dagan na lista nga ganahan mo balhin. Ang uban di bang ganahan mo balhin dito good kalayuan na sila. Sa pagsusi sa GMA Regional TV sa site sa pasilong sa barangay Gizo, wala pa'y tents nga namuntar dito. Hinundunay mga bakante nga modular shelter units nga una nang namuntar sa lugar. Una nang gipahibaw sa City Hall ang pagpatukod og tent city sa Mandawi. Alang sa ubay-ubay nga mga pamilyahan, kansang mga balay totally damaged. Kuhaan pa og habig ang mga opisyales sa timeline sa katukuran sa tent city sa Pasilong. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.